Moabot ako nga walay makahibalo sama sa usa ka kawatan. Revelasyon Kapitulo 16 versikulo 15. Unsa man ang kamatuoran nga atong mapamalandungan ni duha nga ang ako di ani nga mobalik, unang-una nagpunting sa ato ang manunubos nga si Hesukristo sa ikaduha niyang pagbalik. Walay makahibalo kung anos asya mo balik. Ikaduhang kamatuoran, ang atong kamatayon pwede po nang mo'y moabot na to. Kay wala gyoy nasayod kung anos ata mamatay. Mura gyud ng kawatan ng ato ang kamatayon nga di wala man jud kawatan nga mo announce nga mangawat kun nimo ha ugma gabi alas 5 or alas 9 sa gabi andama na danahon ka wala man gyud ingana. Ang kawatan munganha gyud na nga dili magpahibalo sama sa ato ang kamatayon. Walay masayod kung anus ata mamatay, kung sa unsang paamagiha ta mamatay, walay nasayod. Mao na nga unsa may ato ang mahimo niini. Siyempre ato nang pangandaman. Mangandam ta kanunay. Unsaon man ato pagpangandam? Unang-una pagampo uban ni Maria og ni Hesus. Diha sa atong pagampo uban ni Maria nga Santa Maria, piniling inahan sa Dios, igampo mo ako usa ka makasasalang kabos aron ako maandam sa akong kamatayon, buhaton ako kanunay ang Dios nung kabubuton. Di ba kada adlaw nato na buhaton gampo ta uban ni Maria atong yampo nga tabangan ta niya nga mamahimutang andam, mamahimutang limpyo nga atong kasing-kasing sama niya aron ta andam kanunay nga moatubang sa ato ang magbubuhat diha sa ato ang kamatayon. Unya uban ni Hesus siyempre itudluan man ta niya unsaon pagampo, upat ka klases pagampo, upat ka alas sa pagampo, pagdaig, ngayon pasaylo, pasalamat o pagtuman sa iyang kabubuton. Ug ang ikaduhang pagpangandam mao ang sumpay ni ining maong bersikulo nga andam ta kung magsulob ta kanunay sa sapot sa mga hiyas, sa mga Dios nung hiyas diha sa ato ang kinabuhi, di ba? Unya ang bakak manggod nga pakuyanap sa yawa nga duna patay daghang panahon. Mao man ay hunghong sa yawa nato. Tuo man ka. Enjoy sa bata pa bitaw ka. Enjoy life. Be happy and be merry. Paglingaw-lingaw sa paglipay-lipay sa kay bata pagadugay pa ka mamatay. Apan ang kamatuoran nga giingon ni Hesus diha sa ato ang bersikulo karon nga gipamalandungan nga ang kamatayon in no time muabot yun na sa ato ang kinabuhi mo na nga andam unta ta kanunay nga kontento ta kanunay, sigurado ta kanunay nga nagpuyo ta uban suod sa Ginoo aron andam ta kanunay nga matubang kaniya dito sa iya.